kani atong pag-ampo ni sangko dili mo gini mawagtang nato, no? Some of us are prayerful than others, some are not, no? May uban sad aw dili mo ampo. Pero ang kamatuoran ni ana naa gining pag-ampo sa atong buhi, no? Lagi ni pag-ampo sa buhi, no? Daghan na pamaagi no sa pag-ampo, no? Forms of prayer, praise and worship, no? Supplication, adoration, no? Og uban pa. Pero sa akong experience, no? O I'm sure sa inyo sang experience, kay tingali ingon ni sad mo, tingali no, more often than not kanatong pag-ampo no, pirmi gyud ni kaning supplication o kaning pangayo sa Ginoo og pabor. Labi na gyud natay problema, natay kalisod, natay kabalaka, natay mga dili watay mga kasiguruhan no sa kagalingon, natay mga fears no, apprehensions sa atong buhi o gani no usay metabo no sa atong kaugmaon or future, no? O natay immediate need, no? Mag-ampo gyud ta, no? Mag-ampo gyud ta. Pero kaning pag-ampo na bisan ko daghan man ni facets, no? Dili lamang ni pangayo o supplication, dili gyud, dili lamang ni kay litani ilitanian nato sa ginutanan natong kinahanglan period, no? Dili na siya una oy daghan facets ni ko kaning gitawag na pag ampo, no? Say manggod kaning sa pag-ampo no mosalig ta sa kalingon imbis na mo salig ta sa Ginoo nabali na noon ba, no? Sa daghang pamaagi, no? Kay kani manggod ko na mag-ampo ta mga itag tabang sa Ginoo, no? Fixated na ta, mauna ni akong kinahanglan, mauna ni siya sa akong pamalandong, no? Sa akong discernment, no? Maugi ni siya angay buhaton. Muni angay buhaton sa Ginoo. Muni angay nato, muni sakto, no? Ato nang gi-figure out pa, no? Pero mga ita sa Ginoo, naunta matuman ni unta no nya dunggo niya tong pag-ampo, no? Mao bitaw na ana na siya na ang atong hunon na unsa na kanon atadaan unsay maayo unsay sakto para nato. Ay siyempre tinuod na kay siyempre alang-alang no mamalandong magyud ta di ba kung mag-ampo ta sa Ginoo. Pero kani pag-ampo manggod dili ra man na kay one way, two way man na siya. Mo gani ang pag-ampo gitawag ng conversation with God, no? Dapat pag-ampo conversation with God na ikaw ray gasulti tanan. Man tingali di na matawag conversation, no? Siyempre, no, nag-spiritual conversation sa Ginoo. Yes, conversation. Mutubag yung Ginoo nimo. That is if you allow him, no. That is you follow him, no, to touch you, to reach. You allow him to reach out to you, no. Mumuna siya. Isa magud mag-ampo ta pagkahumano, wa ta kahuna sad ba? Usa kay gihuna sa Ginoo nini. Usa kay wisdom kaalam sa Ginoo ni ini. Part baka sa pag-ampo, no? Part baka sa pag-ampo, no? Na human sa pag-ampo, mga itag wisdom sa Ginoo nini, no? More often than na uban dili, no? Unta part unta na sa pag-ampo unta, no? Unta dili lang kay ilitaniya nato, no? Unsa itong gusto pagkahuman mauna na siya nya ato i-follow up hala taga-adlaw Ginoo anay balik-balik og ampo dili oy. Pero part sa pag-ampo unta na atong pangayoon, no, through prayer, no, of course, no, ang kaalam sa Ginoo, wisdom of God bahin ni ini, di ba? Mo gani mag-ampo ta kay tungod no nagsalig ta sa Ginoo, dili ta ko galingon, nagsalig ta sa Ginoo sa kaalam, no?
taong kaalam dili sa atong koga lingon, no? It's as if na parang tanan natong isulti sa Ginoo mo ni sakto, no? Nya mohatag na lang siya atong kinahanglan, no? Murag ATM ba, no? ATM mi-inputa ana ta dito pagka mag-expect sa Ginoo mutubag dayon nato. Kay unta manggod part sa diha kaning faith, no? Faith ba pagtuon nato niya kay supposedly ang pag-prayer pag-ampo nato should, no, increase our faith, no? Unta sa pag-ampo mo grow atong pagtuo pagsalig sa Ginoo, dili pagsalig sa koga lingon. Una usay, no, mag-ampo kita, no, atong unaon na ugaman wa may pagtubag ang Ginoo ni ini unsa man may gawaon man kaha siya, no? O siyempre maka-argue tas gawlingon ang ano musulti pa mo Ginoo, ano mo share pa mo ko ni ana kay tutan na kay bon mo siya angay para nako musulti ta ana ba, no? Dili inana, no? Kay dapat mo open up sad kas Ginoo oy, no? Mo open up sa Ginoo from the heart, no? From the heart, no? Unsa gi magibati diri, no? Of course dili diri unsa gibati mo diri gyud, no? Pero sahay anis sa tas gagalingon, no? Nga naman kay sabi ano dili ta anis ang galingon pag-ampos Ginoo dabay iwan ingonana, iwan ingonana oy, no? Mag-ampo tas Ginoo pero kay buta, no? Kay buta na superficial lang ning atong gisulti niya. Di ta anis ba natagitaguan. Of course di nato mailan na Ginoo biya siya, no? Kaya naman kay gusto nato mas mauning mas kani siya buta imong giampo unta mas maunta ning mahitabo pa kay unsay anga unsay sakto unsay maayo ba kaha, di ba? Unsay ana man ta dili ta anas, no? Of course we cannot fool God, no? Ana man na, no? Kato pa ang ato lang comfort zone, no? Atong gihuna-huna muna, no? Moana dayon ta ugili mo dito mo agi dito mo diretsyo sa Ginoo direkto the point sa Ginoo kaligi unsay atong gusto may tuman, no? Muli kay tagsulti niya, no? Murag giwa sa kabasang Ginoo sung na ba muli kay tagsulti niya unsay tinuod gyud, no? Unsay tinuod gyud may nagdin magtago-tago ni ana Ginoo na biya siya makasabot sa siya kung andon ko huyang walang kilala honesta agoglingon niya then mo agad lang ta unsay paglantaw sa Ginoo niini kaunta lagi sa pag-ampo, no, ang kabuton sa Dios Ama tuman. And so we seek in prayer, no, the will of God for our lives, no. Kay kung mo rely ta sa kabuton huna-huna, no, kaalam ba ka na atulig ka sa Ginoo imo na distort lang kamay wa gyud pa ingna ni ana, no, kay nga naman unsa man kanang wala na makani salig gyud niya na muna kaning pag-ampo, no, it's dili na it's a supernatural thing, no? Pag-ampo nato dili na basta-basta ampo lang ka, you're in direct communication with God, you're in spiritual communication with God, no? Oh? What else can you call it, di ba? Dili naman kamuduhan nagstorya mo imong silingan, dili kamo the fact sa pag-ampo nimo ampo na kanya sa Ginoo nag-communicate na kanya spiritual na butang, no? That is very spiritual na kaayo, no? Spiritual na kaayo una atong bahin Isugisianos, no, na giaho kita, no, na mosalig gyud sa Ginoo salig gyud niya, no? Mo ba sulti bitaw, no? It is faith that justifies us before God, no? It is faith that justifies us before God, not our own wisdom, no? Dili na ko yung kaalam o atong nibaw-an ba kaha. Usay man na maampo sa Ginoo, hala pagkahuman ampo ta niya, no, ato nang i-justify ana. Pero how about, no, ang understanding sa Ginoo niini, una i-allow nato Ginoo sa pagtubag, no, siyang pamaagi, siyang spiritual wisdom sa atong mga pangamuyo niya. In that way, na kasiguruhan, no, mahimo tang malinawon sa tungkog lingon, no? Medyo malinawon sa lingon kay siyempre ang tumong namin Ginoo, no, na malinawon ta, no, sa koga lingon pero may tabo ra na kung atong i-align atong kabuton
siyang kabu buto no. Hinaot po unta.